Isura ng mga politiko, no? Kay, the moment mo run ka for a position, ang mga wa kailan nimo either mahimong supporters nimo, pero napoy tendency nga mahimong haters nimo. Iwar ba sila kailan nimo? Ang nakalisod na magpolitiko, no? Kay bisan pag wa kay buhaton nga sayop, magunaw na gid ang mga taong nakagibuhat na sayop. Ang nakalibog kay the moment nga magbuhat ka og sayop pod, usahay ang mga tao wala ra pod. Libog. Ang nakalisod sa kanang magpolitiko, na kay mga prinsipyo sa imong kinabuhi nga imong balion para lang makuha nimo ang suporta sa uban bisag dili uyon sa imong prinsipyo. Mura kag mosayaw sa tanang tukar para lang makuha nimo ilang suporta. Lisod ba na? Ang nakalisod sa magmudagan pagka politician kay sakit kayo ang sinutihan sa uban, no? Personal kayo nya mga kasagaran pa yun, mga sakit na sinutian, walay ebidensya o tinumo-tumo lang. Mga nabilib ko ng mga politiko, ang gabiliban kay katong bisag gidaog-daog o isultuhan sila og bati, nibuhat gyapon sila maayo ug nipadayon gyapon sila serbisyo.